Hello guys, madjong adlaw na kang tanan. Sa mga adlaw guys, ikan po nakatugay. Nag-uwan man ganina. Darami sud. Pag-ura ko kuwas manok kong iring. Kaya da pa may hinog saging, da na pa hinog mukan guys kapadas. Nasira ko kaan, da rin hinog kapadas kay sayang di kuhaan. Liksi di manukaan. Arte man. Lamit na dami. Di raman dito. Kuan naman. Agang giatangan katong na hilaw pa ba kalam ito sila suka. Hinog naman. Tapos saging hinog. Saling gapon. Hindi na pa ba pan? Di pa day pan. Butangag Nutella. Pagod ka, natuglit si An. Anay pa, ano na kay snack, ugma. Nadyo pag Domingo. Hala. Nagtuo kag kwartaan ko. Baklay Tagalisya. Hindi mo. Kusog ka ka mo kuwag Nutella bi. Igo mayroon ko. Ut na yung mga ipon. Paala kaon. Gara ka ka. Ah. Ah. Pagka guys. Layo-layo ba ko? Ang tuwas ni Kulron. Natug pa ka. Agsaging, pit na tanan mga hinog. Oh my God. Iwas na rin dari. Ano na yung kutsara dito? Asa? Tamis na ba siya diyang kapayasa? Ang charon ba yung Merkules? Parang sabihin. Makagmao. Ito. Ayan, itong crispy pa. Ay, ano ito sila suka with asin. Ha? May kutsa. Yeah. Someday na magawira. Kutsara mo na. Ag-ubag ikan agliso. Pwede dito. Kanala. Iko. Manurag pa sa mga ito dyan. Oh. Nagbuo ako glubi day ganina kay ang likos manok. Nagtaka naglubi nila atos likod. Puros na mga tugkan. Kapag dito agbut-but kay tamis man. Duha ka buok lubi. Huwag mahurot na putog, ano pa.
Tamis dila. Sa'yo lagi kang mata, ma. Ha? Sa'yo lagi kang mata. Sadyo. Nga, hindi naman nabaw. Sadyo mamata. Tadi kang alasan na kang mata. Eh, ngay tuwaan. Alas 6 na tuwaan ng manok. Ada wakot basta blood mo. Baw. Ano ang kamukaan ng saging? Sagol-sago nagangkaan. Sayag saging. Ito na! Patambok ko kay Aan pagtag TV. Ha? Ang sa? Patambok kay Aan pagtag TV. Anong mga tao ba nga? Kasi magkaminos. Kaminos nga. Ikalit ragarato, kaminos na. Hindi cuma na. Hindi ba kung kaghinog nga na, hindi lang agman eh. Ikaw lang ko. Ang kanagkaan to. Mudo nga lang ko mo. Ito nga. He. Hello. Kamay nagbugas. Bakit? May ipalit, bulbul. Tanaw din niya, di niya mo to na. Wala ba short? Kita nagkigol. Tum. Eh? Bakal pa ba da? Daghan ni mong kalimutaw. Saan? Kailan? Okay, matukos gawas. Likod. Tiwas ko dito. Dari guys, tiwas sa putag duk-duk. Yeah. Bugaywan. Kapit na mga man eh. Kapit. Abang pagkag pangibot-bot. Tangad na oy, tangad ka na. Tapos man. At di ay. Tapi Mahal hindi ko.
Hindi. Ay, di kayo ikot. Paabot na ito ka? Ano? Uy! Uy! Aray! Ma? Parang karata na. Ano sa to? Isang day. Parang nag-aman yung dasmag na na. Ano to be? Ay, kukita. Oo, nawa. Mandak ko ang gutong itong daw. Karata na. Ilang kam? Oh. Lukay. Kiss me. Mama. Asa dito tamo? Adyo hilab tinang halibon. Labtunon. Anak ino, unay dami. Ha? Gaot pa. Wala ba ka nag-short? Nuklo aka. Ano, wasa ko. Ay, ano di siya nila. Diwa, nagtugal hirit ko. Dapat ka maupa mo. Labas ang mga kasan. Hindi ka magsalig ka na ho. Ah, magaling dilabhan. Ako ba? Gusto ba kag sabon? Ha? Magkakit sabon. Naman ko inakita niya bar. Saging, di puso.
Akot, uy. Ah. Oh, Labang pagpangibot, Lexi. takapan. Sakto. Hindi tayo manood kag tubig itong balde kay magbukos buwak. Unja, Oh, si madam. buslan pa ka. Halo ko. Pwede ka rin. Ang hirap yung pabusag. Halo ka. Labora bagwa ko kay maglakilak. Luklo ni mo. Na ako magpabusag. Libog ka. Buwang na, di na kinahanglan. Maglakilak, di na kinahanglan. Mabadlong. Matabang na. Matiguang na. Yung sibat. Ay, magpabadlong. Tara guys, sinlo na guys. Dahil na mas ibabaw na pod kilid sa labat, pero grabing labungan na. Ang era nagkuan ay lagaraw, pamay lagaraw. Karisang giun dari. Hinlo na ni dagto padung ubos. Hinlo na ni guys padung ubos. Di na hadlok pag suroy-suroy. Kani wani hilabti kay halibon ni na. Tambal na. Diyan masud ako guys kay manuwa na ko sa manok. Salamat sa pagtan-aw. God bless natong tanan.